Guys, mao ni akong life, akong lifestyle magmisbis ko sa akong tanong kay may mapuning nata sa abroad na magtanong-tanong ka kay para kung sa gawas man ni sa mong balay para nakay kung ginanlang kag kamunggay, ang kamunggay ba sa abroad perting mahala, ang ginanlang kag lemongrass, mahal kayo ang lemongrass diri. Ang usa ka piraso is 70 na. So kung gusto ka guy batalbo sa kamuti. Ang talbo sa kamuti diri ni sa amo ning gawas, diri ni sa among gawas sa balay. So nagtanong-tanong sad ko diri. Naasa ko'y kalamunggay diri, tanang kalamunggay nako. Kalamunggay nya dali ra kay tanan kuha na ka mo kung ganahan ka mag sabaw og kanang manok, nguha lang ka diri mangabot, di jud ka maglisod kay mangabot ra ka. So ingon ani ang ako ang kuan live ako ang kuan bag kuan sa akong sa pangalan ay style sa akong kinabuhi, ganahan ko magtanom-tanom. Kailan mo ana kana dates ba na siya, kana dates namunga na ang dates, tanawa ang dates kung mamunga guys, cute sa cute na siya nya daghan kay mig alobira diri sa gawas man ni sa balay good kanang gipuy-an namo ba, giabangan namo. So dako magwanang ang gawas, so gitanom-tanoman sa nako og mga kuan, mga tanon, pero dito sa sulod ang akong ampalaya nasa sulod, butang nako dito na may daghan diri tangkong na nakaani naman kuan ni kanang magutan ko, mangipo ra ko diri og kanang sa bagay guys, daot jud siya kay ang yuta diri di man ko pare sa ato, ang yuta nato is black man kayo no nya sa ato a black man kaya diri kay kuan man kanang murag bas bitaw. So di siya mag vitamins ang iyang kuan, iyang kanang lawas. So karon guys ubani ko nyo kay mamisbis ko guys ha, mamisbis ko diri. So kining akong kuan ako ra nang ginapatong diha sa may kuan niya, mamisbis man ko. Mao ni diri unsa ang ako ang lifestyles guys, morning lifestyles nako, lifestyle ba ani lang guys, mamisbis bisa nako nya kuan. Mas maayo man gud nang nakay tanom bisag naka sa abroad kay mura bitaw akara bitaw mingaw ka sa imong pamilya, gimingaw ka sa imong pamilya unya kung magtanom-tanom ka murag malingaw naman lang po ka sa tanom nya, kung manginanlan ka naa bitaw dayon pare nang lemongrass, kalamunggay, kanang gay kung magutan Bisaya mangupo ra man ko tagsa-tagsaon kong ipo. Mao ni akong life sa abroad, magtanom nya ingon ani lang guys, dali ra ka kuan. Ang ako ang palaya nasa sulod sa balay na dito ako man sa nang ginablog gani ang ako ang palaya, pero gisod naamay dito yuta sa sulod, naman po yuta dito nga gi kuan na nako. Kung wala ko'y trabaho guys, like sa Saturday ari ra taw ko diri magmuni-muni pawag tay sa laay kay balo mo guys is enjoy lang life is too short so enjoy life, be positive. So ana lang ang life nako. Mubalik pa kong kuha kay tapay unahan, mubalik pa kong tubig kay tapay sa unahan dito, bisanan pa bugat baya guys kay ang tubig sa amo, kay ang tubig tuwa man dito ang gripo. So bugat kay alsahon ang kuan ay ang tubig. So
Daghang salamat guys ha, sa pagtanaw niyo sa akong video. Ako pakita niyo akong palaya ha para makakita mo. Sa ako giingon din niyo ang palaya nasa sulod mao ni. Sa ako giingon yung ang palaya nasa sulod na asay gay di talbo sa kamuti. Rinamunga naman ni siya, nakaani naman. Nakakaon na pero anak kamatay tungod sa init lagi. Oh, so thank you so much guys for watching my video and don't forget to like and share and comments. Bye bye. Hopefully you enjoy my video. Baboots. Bye.